So, day 3. Wala siya sa cellphone. Buntag na. So, day 3 na. Niya sa hospital. So, wala siya kaon. Balik na yung lakas. Tapos ay kuha ang dugo. Yeah. Nagsigani siya cellphone. Wala easy. 1 hour later. So, niuli sa akong balay mga badi. And karon mo balik na ko dito. Para palitan siya Jollibee mga badi. Kaya papalit siya Jollibee. So, let's go. So nakapalit at ang abali o Jollibee and balik na ta. A few moments later. Kaon na siya siyang gusto kaunon. Gahapon sirado man. Oh no. 1 hour later. Yay, she's okay. She's okay na. Ayan, so nawala ng iyang dagom tiyang kamo. Naulian na siya, odi. Recover na siya for 2 days. Nagkuhan siya siyang mga gamit. Kauli-o na siya kay mulaag na po siya balik. Oh no. Ah, di ba? Yeah, hindi mo tugtan ni Dada ba? Ito ako. Kaluoy sa bata. Sa batang kid. Bawas na siya. Bawas na siya. Nadi ha, kung ibutang. Yay, gawas na siya for the 2 days. Money mo ito. Barang stranded siya ba? 8 p.m. It's time to go home na. What time? Right. Ha? Yung oras na. 7:40. It's time to go home na. Bye, Kuya CJ. Okay na siya. Okay na siya. Yan. Daghan na kasi tambal. Okay na siya. Yay! Okay! Wala, lagi siya.